Mga bata, ano daw? Tukad ka ron. Ato na rin kayo taan na, Dre. Boss, naitaw dito, boss. Hoy! Nagunsa ba ka na? Hoy, Pod! Sumay na kong sadarin. Turbor kay Moy. Nalibang ko. Yaw salto kay boss, magtubag-tubag pagid. Mura ra magputig lubot. Kabog. Adi to spot meet. Nalibang mo man to siya. Ate, naglulo na po to ba? Iluwig bala! Wala! Ibo to! Iba. Pumasok ka. Paliputin ninyo! Boy! Boy, shit ka rin yan! Boss! Naik ko si Boy Putek! Putek! Boy, kabong! May kalaban! Itoy! Lakpa! Ah! Nakpa na spot net, boss. Wala eh! Masuka! Boss, si Butiti, boss. Naigong basuka. Bantay! Kalan! Boss! Nanimaw kami kai, boss! Wow! Paantuso na ito na eh! Bakit? Patya na lang ko ninyo. Sa man akong sala sa inyo. Ate, salto kay kagayin na. Turot na akong kaluoy sa imo. Masikarap ko! Boss, na si Unggoy! Ay, nakatakas! Kapit, ko dito ba? Ay mo kabala ka, balikan tagin mo. Di ko masugot din ako mailog inyong mga yuta.